buntag sa tibuok kalibutan nga kanila kasunod sa akong programa matag buntag matag gabi diri sa tili radio radio ronda di XQRP in CDO. No, kung mutala mo sa live stream, i-type lang ang RP in CDO. No, RP in XQO CDO. So may buntag ko sa itong mga isoon diya sa Bohol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa itong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning. At daw karon nga Wibis. So dali lagi kayo ang panahon. So let us pray. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kayo ni Kabuntagon. Super, super, super sweet ang among katulugon. Super, super healthy ang among lawas. Super, super victorious ang among kinabuhi. Tungod kay kanunay ka nagamando ka ng mga tos kalaban. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. Salamat, Lord, nga ikaw na po mag-ministeryo sa makatuhan from the north, south, west, east. Nga ikaw magagiya ka na sa pag-abri sa atong programa. Matagbuntag, matagabi, tungod kay ikaw ang the best nga magatudlo kanila sa kamaturan. O salamat sa imong paggamit sa kumbaba, Holy Spirit, sa pagsulti sa kamaturan, ang imong pulong maumagid ang kamaturan. Father, salamat sa anointing nga imong gi-impart sa imong alagad nga matagpulong magawa sa kumbaba, dear spirit and life, o aron sa pagbungkag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kaguliyan, kamatay, kagubot, nga gisabod ni Satanas sa kahanginan. O salamat, Father, nga nangabungkag ang plano ni Satanas. Dili sila magmalampuson, dili sila magmauswagon, mga bungkag, mga hanaw ang ilang mga plano. O salamat, Lord, nga ang mga daotan nagunay patay, nagunay sila. Tungod kay ang demonyo mo'y naglibog kanila. Wala sila'y mahimo tungod kay imo na silang gibuntog dito sa krus. O salamat, Father, sa anointing na matagpulong magawa sa kumbaba, dear spirit and life, in Jesus' name. Amen. Okay. Palayon ta pagpamalandong sa pulong sa Diyos. No, man shall not live by bread alone. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga mugawas gikan sa baba sa Diyos. The Bible is the word of God. Munang atong tun-an og atong pamalandungan aron nindot o gayahay ang atong kinabuhi. Kaya kung mahibalo ang tao sa kamaturan, muna gingon nga super hayahay. Di ka kabalo, pagit. Paginada itong kinabuhi. No, muna nga gusto sa Diyos nga mahibalo dito sa kamaturan. Kaya ang kamaturan mo'y maghatag ka na itong kagawasan. Yan sa tradisyon. No, muna importante sa itong kinabuhi. So, there is a Bible. Nga nung ni Jesus, nga nung nag-ingon si Jesus, why Jesus said, man shall not live by bread alone. Tungod kaya nga itong real na pagkatao, our real man, spirit. Mugin na yung real na itong pagkatao. Pero kung ang tao dili maglakat sa espiritu, normal yun na sila nga problematic. Normal yun na sila nga masikiton. Normal yun na sila nga problema way kalinaw. Because only your real man, your spirit, you can accept. Imong ma-accept ang desire sa imong spirit. No? Muna ako lang gingon nga sa wala pa makasala siya din o si iba,
ang ilang kinabuhi, hayahay. Walay problema. Walay sakit. Walay maintenance. Why? Tungod kay siya din nagsiba, nagalakat diha sa espirituhanon nga bahin. O dapit. Awa mo sila kasala. Mahayahay lang kinabuhi. Dito na nagsugod sa niya nakasala. Siya na nagsiba. Wala na sila maglakat in the spiritual realm. Naglakat na sila sa nakita. Ilang gi-educate ang ilang five senses. Muning science karon. No? Wala, okay, science good. Pero science cannot fathom God. Cannot solve the problem of human being through science. Ang makasulbad na to na mo enjoy tag kinabuhi, we need to feed our spirit daily. Because Jesus said, man shall not live by bread alone. No? Kaya ang tao nga wala maglakat in the spiritual realm, pulos yun na kabalaka. Mabitawag yun ang Diyos. Therefore, do not worry. Matod pa sa Matthew 6:31. Therefore, do not worry, seeing what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear. No? Busa ayaw na kamo pagkabalaka, nga managingon, unsa may among kanon, unsa may among imnon, unsa may among ibiste. Muna gusto sa Diyos. Nga itong buhaton. Sick. Muna mga hintil nga dili gatuog kang Kristo. Matawag kang hintil. No? For your heavenly Father knows that you need all these things. Kaya ang inyong haman nga lang ito, nasayod na. Nga nagkinahanglan mo nini. No? So, kining mga taong mabalaka, naglakat ni sa unod nun. Una, kung maglakat ka sa unod, flesh, carnal mind, ang resulta yun ni mo, kamatay yun. Maugi na ang realidad soon. No? Kaya ang mga hintil nagapangita ni ining tanang mga butanga, o ang inyong langitong amahan na sayon nga kamo, nagkinahanglan ni ining tanang. Oh. Naibulo siya. Mabitaw nga, nagsultin siya daan, nga di ka mabalaka. Ang mga taong mabalaka, muna mga taong nga kasabot, naglakat sa unod. Siya di man, manong di man ka mabalaka, pastor nga, ugma, sa itong kanong tayo, biste, oh, di man ko ka anak tanay sa Yawa, di ka anak sa Diyos, you are sons and daughter of Satan. Kaya kung anak ka sa Diyos, muluwat kasi mong amahan nga dili mabalaka, mawana ang prinsipyo sa pulong sa Diyos. Di kita mabalaka. No? To God be the glory, wag ko mabalaka. Kaya kung ang tao mabalaka, God, magsige magkagpamino alang gisulti mga balita, balita, balita. Kada buntag, sige kagpamino og balita. So, daghan ka kabalaka. Kaya nito o ka sa tao, nagampo magaka. Are you praying? Are you pray? Nagampo ba ka? You need to pray. No, prayer. Kung nag-ampo ka, di ka mabalaka. Kaya ang Diyos, mutubag man sa tubag-ampo, gawas kung di ka mutuo, mabalaka ka. Muna yung resulta sa mga tao, mabalaka ka, di mamutuo. No? Jesus, may talagang unan eh. Muna. Kabalo na siya. No? Ang mga hintel ni... No, kaya ang mga hintil nagapangita ninyong tanang mga butanga, ang inyong langitong amahan, your heavenly Father, nasayod. For your heavenly Father knows that you need all these things. Oh, may balong itong amahan? Itong mga amahan. Di ba? Mga ginikanan amahan. Muna nga magasupply ka sa gikinahanglan si mga anak.
matag adlaw ang gikilanan si mga kasama buhaton sa amahan nga tawhanon kamong mga ginikanan unsa man yung buhaton di ba gaanda mo pagkaon sa iyong anak no mo man ang realidad igsoon ang amahan mo ibuhaton niya sa pagsupply no magandang upagkaon sa iyong mga anak no mo na gihusgutan ni Jesus diri your heavenly fathers your heavenly father knows that you need all these things you need no knows that you need all these things mo man ni nagkinahanglan tani naibalo ang Dios ikaw ang imong anak niya alang-alang imo nang pasagdan niya labi nagbag-o pang himugso so mo bitaw nga ang Dios naggamit sa mga tao mo bitaw nga giingnan ko sa Dios na feed my sheep tend my sheep so kita ang suguon ng mga hamtong na kita ang suguon sa Dios nga nahibalo nat sa kamatuoran nga kita ang mag-agak mag-atiman sa mga bag-o pang nahimugso diha kang Kristo no tudluan og pakan-on sa insakto nga pagkaon no dili kay sa gula na tug science mao ang gyapon ko ng panahon nga bag-o mga bata nga nahimugso sa gula sa pagtulunan sa science o sa gatas baka kanding muna nga ang mga bata ang kiniya sa bata musukol sa ginikanan pure nga gatas ang imong ihatag dili kay sagulan mao bitay ingon si sa ingon ni Peter sa 1 Peter chapter 2 verse 1 sama sa bata verse chapter 2 verse 2 no 1 Peter as a newborn babies sa pagbasa na babies desire the pure milk of the word pure nga gatas nga mampulong that ye may grow thereby aron ka mamutubo nini no ubang mga leaders kasagulan mo lag science aguy nako wala ang mga karnero mga masakiton ha ingon diya desire the pure milk of the word tinguhaon na to ang pure nga gatas nga mao ang pulong no aron kita mutubo niini kay ang mga bata nga bag-o pang nahimugso pwede nimo pakan-on sa gulan nimo og gatas sa kanding gatas sa baka mao man karon mahitabo so diha pud sa espirituhanon nga pamaagi you need to feed the pure milk of the word that you may grow thereby so ingon ana ang prinsipyo sa Dios pure muna nga ang pagtulunan sa mga born again nagkalandrakas. This is the work of the devil. Gusto sa yawa nga mutuo ta nga ang pulong atong sagulan. Wa man magingon ang Bible nga walk in balance. Ang mga leader la sa simbahan mo nagingon walk in balance. Kaya ang ilang katarungan naapas na sila sa unod. Muna ilang rason. They are in the flesh. But the Bible says you are not in the flesh. We believe the word. Do not believe the teaching of man not in line the word of God. No, kaya kung dili kini ma in line, matawag man kagkulto. No? No, ako rabi balihon nga kulto. Nga kulto kuno ko kay dili ko mo inom og tambal. Na bali sa Bible. Ha? Nganong dili ko muinom og tambal kay human ako giayo juice milk kapin na ang milabay no munang realidad alam mo iwalo luwas ako nga human na magkagiluwas dili ta bugo anak ta sa Dios nga maalamon liwat ta sa tong amahan no muna igsoon tinguhaon na to kinahanglan nga ang pagtulo na to sa Bible school in line what the word says. Muna nga
ang tao nga dili matudluan sa isakto nga pagtudlo, mo ni resulta mga masakiton, mga disabled, mga problematic. You cannot blame God. Kisa may ma-blame. Ikaw. Kaya di man ka mo to. Kaya kung nito pa ka, ayahay ang iyong kinabuhi. Manig soon. No? So, nag-ingon po dali sa Mateo 6:33. At ayun na ito sa 33. But seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. So, ngayong pangitaon man una ang gingharian sa Diyos. Kaya diha sa gingharian sa Diyos na ang joy, na ang peace, na ang love. No, kaling kay ang tao na bilong sa gingharian ni Satanas, once nga you are belong to the kingdom of Satan, daghang kag maintenance, daghang bawal, because you belong to the kingdom of Satan. Kaya ang gingharian sa ni Satanas, kagubot, kaguliyang, patay, naatanan bisyo, naatanan diha, di-allow. No? So muna iso mag-ambot, ha? Sama sa atong Pilipinas. No? Gani, gusto sa yawa nga ang atong nasod sa Pilipinas nga mahimo ning komunista, gisugod-suguran, ha? Na nga, di gusto sa leader na to nga siya'y magbuot. Ha? Siya'y magbuot nga baksinan ang tinabuok katauhan sa Pilipinas, mandatory. Dili man pwede nga mandatory. No? Dili gyud na pwede. Muna ilang buhat. Ya, gani, wa man na unuri sa Senado. May gani, wala unuri. Ilang gireject or gibasura. Kana nga balaod. No? Muna nga dili mandatory. Pero, matawag Japon kay sahay matahap ta ba nga basing maunin paagi nga ilat ang himuon komunista kay musuod man ta sa China atong presidente mura magmisuod sa China na ang China komunista no kinala mahibalo mo muna nga karong eleksyon piliun yun ato. Kaya kung di mo piliin, makomunista ka. Na, looy ka mong mga kabus. Yun noon sa ibalaon sa komunista. Kabalo ko. Nga ang pobre, ulipon ka. Ha? Ulipon ka nga pobre. Muna ang komunista. Ang maghari-hari na to, ang atong mga leader, sila'y magbuot. Ihawon ka lagpat yun. No? Pero di lang siya makahimuan eh. No? Gusto sa yawa. No? Muna ang itawag mandatory. No? Pili na pwede. No? Muna ikson atong iampo. Gialaw ni sa Dios ng mandatory aron kitang mga Pilipino makailata kung kinsa ni mga tawhana nga murag na lambigit sa komunista. Kabalo ba ka sa komunista yung soon? Dili mo itong Diyos. Ang tao nga dili mo itong Diyos, patay, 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 patyo nilang mga tao ay pulos. No? Sila'y muhukom, pero dili sila makahimo. Kay sila nga nagplano, sila mag-i unang mga tiklo. Timani akong gisulti. Mark my word. Because the Bible says, ang dautan naghimog litag, pero siya ray maunay siyang litag. No? Usa, pagmata na mo. No? Salamat ta, kayo lang eleksyon. No? Kay kung nabilong ta sa komunista, wa ginada atong nasod. Luoy samot ang mga tao. No? Muna,
siguro una to atong leaders nga mahimong presidente nga dili komunista. Ah? Kay kung dili ta kabaluan ni Igsoon, ay kamura may luoy. Kamura ay luoy. Mga Pilipino, luoy mo. Kung di mo kasabot. Total kami nga mga taong matarong ibigay mang yun ni sa Diyos. No? Muna, pero dili po itugot sa Ginoo kay sa Pilipinas, daghantang mga born again. Nagkadaghanta pa kayo. No? Nagkadaghanta kayo. Muna nga, magmata na ta. No? Salamat ta nga doon ay mga Christian nga mudagan pagka-presidente. No? Siya Pastor Kasdam, kana din mga Katoliko RC. Okay man na, nagtuo man na kang Kristo, pero di ka basag Bible, mo po na ilang kinabuhi, mulagi, anak niya po sila si Yahwa. No? Ang anak sa Diyos, maminaw sa pulong sa Diyos. So may ang Biblia. No? So, kung ang atong nasod sa Pilipinas, gitagaag priority ang pulong sa Diyos, muuswag ta, malambuon ta, wala na'y patay, wala na'y kawat, wala na'y dinunggabay. Tungod kay the Bible nagatudlo ka na to sa gugma. No? Love your God, love. Una, ang gisugo ni Jesus, maghinigugmaay ka mo, ang usa-usa. No? Gilangkob ni Jesus sa gugma ang Ten Commandments. No? Love is the fulfillment of the law. Mani, kung na'y gugma, wala na. Walay gubot, walay batay. Walay bakak-bakak. No? Muna. Muna gingon diha. Pangita ang una ninyo ang gingharian sa Diyos. Kaya kung nabilong ta sa gingharian sa Diyos, wag ito'y problema. No? Kung kita nabilong sa gingharian sa Diyos, wag ito'y problema. Walay patay. Walay kawat. Walay limbungay. Kaya ang hari na to, mao si Jesus. Jesus is our King. Kaya diha sa gingharian sa Diyos, diba may hari na mao si Jesus. No, muna nga, dili sa kalibutan, doon ay duha ka gingharian. Kingdom of Satan, Kingdom of God. So diha sa gingharian ni Kristo, kaya ang Bible nagaingon nga, gilali na ta sa gingharian, nga to siyang bugtong anak. Gilukat na ta. No, muna gingon sa we are in His kingdom ni ata matod pa sa Colossians 1:13. Colossians 1:13. Who delivered us out of the authority of darkness? Talawa, giluwas na ta, gilukat na ta, gikan sa otoridad sa kagahom ni sa kangitngit. Nagrepresent kining gahom sa kangitngit mo ni si Satanas. Translated us into the kingdom of the Son of His love. His love. So, iya natang gilalin, iya natang gibalhin, nga to sa gingharian siyang anak nga pinalangga. No, mamana. So, kung kita nalali na, nabilong na ta sa gingharian siyang bugtong anak nga iyang pinalangga, wala kita'y problema. Galing kayo, wala mong takasabot. Na ubang pagtulunan nga balance. Ang usa gingharian sa Dios, ang usa gingharian ni Satanas, mo nang balance. Ha? Wala magingon ang Bible walk in balance, kinahanglan makasabot ta. Ang yawa mo nagtudlo ni mo niya na. Ha? Pamutan na imong leaders na bali makita sa Bible walk in balance. Wala. The Bible says walk in the Spirit. Our real man nga na recreated nga nakaambit sa kiniya sa Dios, na kiniya, ang kiniya sa Dios love. Muna ang resulta. Nga atay gugma. Right? Muna ang gipangita. Kung pangitaon yun na to, una ang gingharian sa Dios. No? Na ang joy. Muna yung si Pablo, ang gingharian sa Dios dili pagkaon kundili kalipay, joy, peace. No?
Muna, magkabaton kag-fish. Pero huwag ka mabilong sa gingharian ni Kristo, ay klaro na ka. Nabilong ka sa gingharian ni Satanas. Ang gingharian ni Satanas na atanang patay, fornication, adultery, murder, spirito sa apa nama? Anan mga bayot, mga tumboy, ang mga tumboy gibaya, gihugma sa Dios. Pero kung mudawat sila kang Kristo, langit ang madulungan. Pero tugutan niya ang unod nga pagbati ay the last of the place imong ialaw ay ang samputan ng anak kamatayon. Muna nga pagitaon ng gingharian. Unsa may anak sa gingharian sa Dios? Joy, peace, love. No? Wala. So, naigugma. Naikalibay. Kaya, si Kristo God ang hari. Gilukat na ta. Gikan sa gahong sa kangit-ngit. O gilalan kita nga ta sa gingharian siyang pinanggang anak nga mao si Jesus. Nabilong na ta. Si Kristo ang atong hari. Siya nga itong may magbalantay. Muna yun, si Jesus ang may magbalantay, magpakamatay, alang sa iyang mga karnero. Ha? Muna isuon, kinahanan, may bawaan na ito, asa ka nabilong. Tingali, nabilong ka ni Satanas, daghan yung kag-maintenance. Nga nga, kaya dito man ka nituos sa tao, wa ka mo tuos, pulong sa Ginoo. Nga nga, daghan na nga matay, ay, kaya dito man ka nituos sa tao, di patay! Oh, sa ato, na nagtuo kang Kristo, di yun mamatay. Ingon siya, ang mutuo ka na ko, isang siya mamatay, apan mabuhi. Ang mukaon sa akong pulong, di yun mamatay. Sa akong tinapay. Lisod na samton kung di yun kakaiskila sa Advanced Bible Course. No? Tutukan nyo na ito bagayon. Di yun ka mamatay. Kung you walk in the spiritual realm. No? Because you belong to the kingdom of His beloved Son. No? Unang hayahay ka itong kinamuhi. No? Wa kay problema. Kaya nabilong lago ka sa gingharian siyang bugtong anak. Wa? Nga, matod pa, sabi ni saya, siya mao ang nagluwas ka na to. Sa ubang tanso, siya ang naglukat ka na to. Gikan sa gahom sa kangit-ngit, kiningi hisgot ang kangit-ngit si Satanas. Og naglalin ka nato ngadto sa gingharian siyang anak nga pinangga. Tanawa ra. Nabilong na ta. Munang hayahay ang atong kinabuhi. Kay gitagaan tagkalino nga dili kahatag ng kalibutan. Si Kristo lamang na yung Jesus, peace I live with you. My peace I give unto you. Kung ang tao masikiton doon ay peace, wala gano'n. Wala makasabot ay isuun. Bilong ka kang Kristo, lahi ng imong panulti. Ang imo usang huna-huna, nakabato na kaguna-huna ni Kristo. You have the mind of Christ. We have the mind of Christ. Mumala. Pero kung nabilong ka sa gingharian ni Satanas, you have the mind of Satan. No? Or chicken. No? Ihawon ka na ni Satanas. Wala. Hindi ka magtuon. Ay, patay. Gumamatay. Ilubong, cementerio. Kaya nga, no, di man ka maminaw. No? So, kung nabilong ka sa gingharian siyang anak na pinangga si Jesus, walay sakit. Walay problema. Much money. Kaya ang buluhaton sa atong hari, siya ang mo-provide, siya mo supply sa atong gikinahanglan. Muna ang atong hari nagasulti, ayaw kabalaka, unsa imong kanon, unsa imong ibisti, unsa imong imnon, pagkaya-haya. Galing kay nabilong man ka ni Satan, kay dito man ka naminaw si Satan, ang yawa mo gamit siya tao, along kamutuo. No? Tinood na. Kaya kung di ta magtuon, muna gingon sa Bible, nga people perish for lack of knowledge.
nangamatay, nangalaglag, kay wa ka kabalo, nga humana ka giluwas, humana ka giayo, nga nung makagiayo, ay wa ka kasabot ka, simple a. Ikaw, Christian, pastor ni masakiton, ako ay sorry yung kayo, pastor, I love you. Pero kay kung masakiton ka, ulipon ka ni Satanas. Giilad ka ni Satanas. No, mapalit kag tambal, ako ay nako. Abini mo ni mga tao masakiton, gahimo ni sala. Nanang harvest na kasasala. Ha? Muna, kita mga leader, likayan nato ng sala. No? Kaya ang resulta na sakit-sakit. Ngayon, tagpasaylo sa Ginoo, mabitaw nga di ko kapatagag ampo. Kaya ang ko sa sakit-sala. Humanagot ang iayo, anong masakit to naman ka? Ha? Basig, anak kasi awa. Daghan naman, ingon si Jesus, daghan nagtawag ka ng Ginoo-Ginoo. Di ba, Lord? Gipang-ayo na mong masakiton. O, nga nung masakiton, malagi ka. Muna nga. No? Clear kayang Bible. Who deliver us out of the authority of darkness and translated us into the kingdom of the Son of His love. So, gibalay na ta. Si Kristo na ang atong hari. Nang kay si, siya man ang atong hari, unsay obligasyon sa hari, take provide, to protect. Oh. Mauna, galing kay wakman mabagpo yung mong hunahuna, ang imong hunahuna, kalibutan nun pa, unod nun pa, muna yung resulta nga ang samputanan, yan ang kamatayon. No? Kaya naglakat magkasunod. Matul pa sa Roma chapter 8, verse 6. No? Usap unod niya ang resulta. Ha? For to be carnally minded is death. Oh, okay, kanunay magkahuna-huna sa mga butang ng kalibutan na kautawahan ng huna-huna unod nun. Sige ka huna-huna. Ha? Nabi tatay amiga. Sige man siyang paminaw sa vaccine. Hindi, nagpa-vaccine siya. No? Ano? Hadlok man ka. Ang hadlok. No? God will make a way. Ang Diyos maghimog paagi. No, mangita rin kang paagi. No, kung ang anak sa yawa mamakak, makakipon. Kaya mo man lang itanong. No? Baka kung mabitaw nga si Rahab, nga nung namakak si Rahab, kay anak na siya sa Diyos. Nituog siya nga ang Diyos sa Israel, tinuod nga Diyos. Muna nga, ang mga sundalo nga iyang mga kadugo, iyang gibakakan. Kining mga anak sa yawa, imo nang bakakan, kay bakakon man na sila. Di man nagsultian, imo na sa kamaturan, di man ang mutuo. Sultiin na sa nagbakak. Kay mutuo pa na sila. Amen? Hello! Nagdibit bitamin ni Pastor Jiho. Siya, one man, Pastor, unbeliever man to si Rahab. Okay. Kaya kung unbeliever pa to si Rahab, iyang itugyan ka tong spy. Di ba? Wali yan, imo niya. Kaya di man mo to, di. So, namakak man siya. Oh, di man, wak man ka ma. Sultian imo, di man mo to. Kasi dahil nga lang, kaya kung di mo siya bakakan, ihawan man ka niya. Ha? Ang Diyos makaluwas. Oh, nga nang maingon man si Samuel. Lord, basig patyon ko, Lord. Oh, hadlok si Samuel. Lagi. May kitang istorya. No, si Pablo gani nga grabig pagtuo, compromise man, ikaw pagkaha, pero kita dili. Ato, atong muna nga ingon ang Bible paminaw ha, be wise like a serpent. But be humble like a dove. Unsa may buti pasabot anak pastor nga wise kita sa mga sama sa bitin. Unsa man ang bitin bakakon, di ba? Ha, nagrepresent kini nga mao si Satanas. No. Unsa may buhaton nimo? No? So kini mga yawa sultian nimo di man mo to di so, ayun lang sulti. No? Masulti sila.
Iya sa Bible. Ingon si Jesus. Ang sulit si Jesus. Hinong naman siya, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Masa itubag ni Jesus. Ipamulong muna. Right? Okay. So, clear kay ang Bible. Gilukat na ta. Wala na yung mahimo. Kita ang sayop ng mga Kristohan tungod kay wala ta magpili o insakto nga leader. No? Karon kay doon namang election. So pagmata na mo, ingina ang inyong mga silingan, mga higala. Sa panahon sa buta, tagaan mo kwarta sa mga muhatag magiging mga dumadagan sa mga leaders kay murag na inyo na, mula na kiniya sa Pilipinas. Bisag saon nga di mo dawat, mo dawat. Kamu nga mo dawat, mahimo mong ulipon sa inyong gidawat. Muna ang prinsipyo sa Bible, muna mahimo kamong ulipon is deep. Kaya nagdawat mo sa kwarta, nagsabot na gud mo, birbikar. Ha? Tanawa si Esau o si Jacob. O, biblical kayo. Ingon siya nga, magunsa man ako pagkamagulang. Ingon si Jacob, wife mo si Jacob. Ihatag ang imong pagkamagulang. O, iyang gihatag, abin niya, birbal-birbal, naminaw gud ang Dios mo. Gihapon ikaw karon nga, leader ka, pastor ka, nidawat ka sa gawas. Kung anong nidawat ka kay tingali, may tabang ka. Okay, magasto man ka. Di, no, muna. Kinahanglan, ito mo dawat. Kay, kung mo dawat ka diha, nagpasabot nga ulipon ka. Sa dihang mo daog sa you are asleep. No? Dito ta mo dawat sa panalangin sa Ginoo kay unlimited. Amen? Why limit ang blessing sa Ginoo? Mauna. So, diri, nga importante nga makasabuta. Kay si Jesus mismo nagingon, ay magkabalaka, unsay inyong kaunon, unsay inyong imnon, unsay inyong ibisti, nasayod na ang inyong amahan nga to sa langit, ang inyo lang buhaton, nga pangitaon na to ang gingharian sa Dios. No? Kay diha sa gingharian sa Dios, na ang joy, peace, love, matod pa ni Pablo. No? Munang hayahay ka itong kinabuhi. Nga kung nabilong ta sa gingharian ni Kristo, mutuo ta sa gisulti ni Kristo. Iyon si Kristo ay kabalaka, niya mabalaka ka, huwag kay buot. No? Huwag niyo kay buot, kinong mabalaka man ka. Gisultian na ka sa King of Kings, Lord of Lords. Why are you worried? Huh? Because you did not believe your King. Ihaon ka sa King, huwag kay buot nga di ka mutuo. Hala, amen? Una, ingon ang Bible, for to be carnally minded, ang hunahuna ni mo kamatayo, kay hunahuna ni mo kalibutanan, hunahuna ka, kuy, unsa ko'y kanon, unsa'y akong imnon, unsa man ko'y buhaton, wa pa ko'y trabaho, mag-ampunay ka, mag-istorya kasi mga man, Lord, wa ko'y trabaho, Lord, unsa may akong buhaton, Lord, tuluy ko, unsa'y akong buhaton, tuluan ka sa Dios. Iyan ko lang saan nga di ka mabalaka, unsa'y imong kanon, unsa'y imong bisti. Atong bansay-bansay yun. Mabay tayo na gibansay-bansay na ako. Panahon nga may kaon, matulog. Total kung matulog, di naman ka-injik ang yawa ni mo, mingon ang yawa. Giatay ni Skaslam. Matulog man. Usao man ako pag-injik ani, aron siya mabalaka. Hmm. Gusto sa yawa nga i-injik niya, i-injikan niya muna-una ba? Na tinod yun na, kaya ako bitaw, pag gusto ko matulog niya, kaya bukoy niya yawa, kaya iyan yung kong, hoy, sa tulog, ha? O, gipot lang ng kagurinti. O, sa mana karon asa man ka mang hulam, ba makay kwarta, ha? Hoy, sitan, di ko matuo. Ay, yung accept. Di ko matuo nga napot lang ko sa kurinti. Kaya, di man ko, wa man ko maglakat sa nakita, kaya ang mga butang makita, lumalabay laman, apan ang mga butang na dili makita, eternal. Bawa! Baka, kung ka nga Satanas, in the name of Jesus. So, ang gamiton sa yawa, aron ka mo to, pakitong ka sa five senses. Kini mo ni gamiton sa yawa, this is the dangerous enemy of faith. No, pakitong ka sa iyong sakit, o tanawa, magkaayo, palitong tambal. Hmm, nawala yung yawa.
Ako mapalit kong tambal. Asa man ko na ayo sa ampos tambal. Wag ka po ni klaro. No, di ka, you cannot say God is the best healer. God is the best shepherd. Kung ang Diyos shepherd, nga nung nagpalit magkag 45 do, ay, I'm sorry. Muna. Muna nga, we are in His kingdom. So, ang buhaton sa hani, no, maminaw ta kung sa gisulti sa hani, kung sa gideklarar sa hani, kung sa iyang pamalaod, ang iyang pamalaod nga dito mabalaka. Amen? Pagkayahaya na to, oy, dito balaka kung sa itong kanon, relax na ta. Pero kinahal mo trabaho po ta, kaya ang taong tapulan, di man pa kanon, matod pa sa pulong sa Diyos. Amen? So atong nakapalagan ang iyang pagkamatarong, we have found His righteousness. Ang kay diha sa iyang ginharian niya aman ang pagkamatarong. Ha? Matod pa sa ikaduhang Korinto 5:21. Jiboy. Ikaduhang Korinto kapitulo 5:21. Ingon diha, Him who knew no sin, He made to be sin on our behalf that we might become righteousness of God in Him. Nawa, aron kita mahimong matarong sa Dios diha kang Kristo. No? Tungod ka na to siya nga wala makasinati og sala. Gihimot niya nga sala. Pagkamatarong nga anaa sa Dios. So, si Kristo nga may sala, di pa ambit siya sa itong sala, aron kita makabaton o pagkamatarong sa Dios pinaagi kang Kristo. Ganito, utak ang Kristo, muna nahimutang righteous, muna nahimutang mga anak sa Dios. Right? Muna gingon sa Roma 8:14. Ingon di ha? Romans chapter 8:14. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God, o mga anak na sa Ginoo. Nga, kung anak ka sa Dios, masakiton ka? Ay, abnormal ang tao nga anak sa Dios masakiton. Mabitay ko sa kabutan, di man ganyan makuha sa mga leaders. Nga no, ang mga leader masakiton, kamukusab nga sumusunod, liwat mo sa iyong leader nga masakiton. No? Tinuod na. Dili na baka. Kasi Jesus God miingon nga, igo na. Nga ang tinunan, may sama siyang magtudlo o sama siyang agalon. No? So anak, ngayon kay anak manta sa Dios, ang buluhaton sa aman to provide, to protect His son. Mama, tinuod na isuon. Unang hayahay kay itong kinabuhi. Why problema? Wapag yung sakit, daghan ng kwarta. Kay mga ayaw man ta sa itong amahan. Father, I need $1 billion. Oh. So, sige na, kay kamalaka. Oh, di ka mamalaka. Igo naman ta mo to. So, ang Diyos mo gamit og mga tao nga iyang gipanalanginan pagayo. No? Mangita siya mga tao. Kay siya ko'y magpagahi, siya magpahumo kami. Siya po'y mapagahi sa tao aron di mo hatag nimo. Ha? Siya po'y magpahumok aron mo hatag nimo ang tao. Siya po'y magbuot. No, ang imo lang buhaton is only believe. Ha? Di ba haya? Nakay kita liwat mo sa amahan, magtotoo. Ang atong amahan, magtotoo. Sumuliwat yun ta. No? Kung anak kasayawa, di ko kamutuo sa gisulti, sa pulong, sa ginoo. Kaya anak ko kasayawa. Muna, isa ilong, sorry yun kayo ha. Kung ikaw, leader masakiton, basig anak kasayawa. Ah, pero giilad ka sa yawa. Muna ang realidad, giilad ka sa yawa. Ngayon mo masakiton man ka nga, human naman tagiayo. Ang katalungan lagi na to kay nakasunod, muna nga, ang tao nga naglakat sa unod, patay. Di ba, ako nang gibasa, balik ta, Roma 8:6, arong ka di kasabot, arong ka makasabot yung suon. No? Yun diha. For to be carnally minded is dead, but to be spiritually minded is life and peace. Muna yung resulta, kahit kinabuhi o kalinaw. Kaya ang imuluhuna, maunan ang pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos is spiritual.
Ah, sige, muna sa pulong sa Dios, Lord. Salamat kay Lord. Kaya nabito magbasa ko, pagkayahayan ako, Lord. Kiniimong pulong, Lord, labaw ka, bilidon ka sa piyon nga bulawan. Ang uban na bulawan, nga ulawan. Ang bulawan, ihatag na sa ato. No? Dili tahaguon. No? Dali lang ito makuha, katuluan man ta sa Holy Spirit. No? Nga ihatag, ihatag na kang Pastor Alfred Kasla. Malang-alang din ako lawaton. Alang mingo ka nga, ayaw brad kay mauaw ta. Ah, ayaw dugaya brad, di ba? Siyempre, alang-alang dugay-dugay yun. Nabita tayo iksoon nga, ditagaan siya o kuan. Titulo sa yuta. Unsa man nga, uman niya lawata. Di, unsa niya tabo. Pag human, wak man niya lawata, di, ginjikan sa yawa. Ayaw, ayaw. O, kaya ang yawa mo injik man gana iksoon. Kabalugyog ko. No, mausap ang hunahuna sa tao. Mingin ang yawa, ayaw, ayaw, ayaw. Aron siya, dili, aron siya, dili panalanginan. Na kay, nga man po ni yawa mo babag, nga, ang mababag raba, ihaon sa Diyos. Bito, tinuod din na. Kaya kabalugyog ko. No? Kaya nundong ko ba? Nagtukoy silang simbahan, ang mga membro naghatag o mga sin, umatag. Karoon kayo nag-away man ang membro o ang pastor, nagbikir, ipanglangkat nila ang mga sin. Patay. Muna, kinibitaw mga abili mo, magustang kasabot. Nga kung naghatag pa, doon natin iksoon. Naghatag sa giyuta, sa church. No? Sa may natabo, itagaan lang sa dako nga yuta. No? Gamay lang yung ihatag. Pero, nakadawat siya o sa kaektarya nga kapin. Mamon ang prinsipyo sa Bible, give and it shall be given. Awa mga kamahatag, di, wag yun. Maningkamot yun ka. No, abinin mo, mahalok ta. Kaya kini kong yawa, ayaw, sayang ka na. O guy, abinin mo isuon kung kasabot lang ka. Ay, ang Diyos mo balos. Ingong good niya, your labor in the Lord is not in vain. Imo ko lang ihatag for the glory of God. Nga naman, nga di mo ihatag, tungod kay ang imong kasing-kasing giinjikan sa yawa, ayaw kay anogon. Bisa kung saan na itong palingkamot iksoon. No? Matigulan lang ta. Wagyod ta. No? Ngunit ako bito nakita, kinimang ako, paginada ilang kinabuhi. No? Kami ni samot ni kadato, kabilyoner. Nga no? Ano mang ihatag? Iyago na si kinuha, may ako na. So makaiskwila mo iso na kay kayahay. No? Okay. Mag-ampo na ta. Let us pray. Okay. Miabot na itong time. No? Muna. Sa verse 8 na. A 7. Yun sa Roma 8:7, tanawa, because the carnal mind is enmity against God. Nawa, ang kalibutan mo na huna, unudun yung huna, kaaway sa Diyos. Kaaway man ka, di man ka mo, for it is not subject to the law of God. Dili man mo, mo sumita sa balaod sa Diyos. No, di yun na siya mahimo. Kay, huna-unay mo kalibutan, huna mo lang kalibutan, huna ka mahalo ka muhatag. No? Kay kung di, kaya ako, to God be the glory, to God be the glory, to God, no? Dili ako ang nabuhi. Sige, ito ko panghatag o kwarta. Nidaghan mo ko kwarta. No? Nidaghan. Kaya ngayon ko nga, grabe. O malibalaon siya. Muna yung si Pablo, bulahan ang maghatag kay sa mga dawat. No? Mauna. Mauna yung prinsipyo sa Bible. Give and it shall be given. Ah? Magaling kaya ang time, niyabot na. Ato yung tiwason, taas-taas mo yung kanyagsoon. Let us pray. Kung ikaw doon nagibati sa imong lawas, itapiyon imong kamot, aron ka maayo. Kay humalagot agi ayo. Let us pray, Father God, salamat sa imong pulong. Nga imong gipadayag karong buntaga, nakita ni mo, Lord, nga doon ay mga anak ni mong gi-ilad sa yawa, gi-kulata sa yawa, gi-barbecue sa yawa, gi-adubo sa yawa. Satan, I command you to lose them right now. Demons, evil spirit, witchcraft, tungod sa pagkilabot silang lawas. Kay humana sila giayo
pinaagi sa labod ni Jesus 2,000 years kapin ang milabay. Salamat Lord sa complete healing ng ilang nabati karong orasa. Salamat sa mga nagatamon kanila, sa mga lunda nga nagakoral kanila, nga bisan asa sila mo trabaho, magnegosyo, mo eskwela, safety lang kinabuhi. Tungod kay dabis kang magbalantay, huwag makulang kanila, bisan gamay. Lord, ako sa itubuy, Lord, ang ako mga igsoon sa Word of God, Spirit and Life, nga imo silang gihimong millionaire, billionaire, trillionaire, tungod kay imong saad, nga imo nang giabrihan ang bintana sa langit, wala nagidapit ng kabutangan. So munang hayahay mo na mo samot kami ka millionaire ka billionaire ka wala gumi dapit ka kabutangan Lord sa mga panalangin nga imong gibuhos sa among panunanan. Salamat kay karong buntaga Lord. Kanunay ka nagamando ka na mo ngadto sa mga panalangin mga bulawan nga imo nang gihatag ka na mo Father God. Salamat Father, all the glory belong to you, in Jesus name we pray. Amen and God bless you.